All kay ako nang ipas guman. Ayaw God ayaw God. Ayaw ba. Pasagdai oy, pasagdai. Andri ba kay kuan di kabaw mo kon siyang manghud. Dalo kayo ba dalo. Si God kay yang module karong kuan paunon para kong module niya ay kapoy adtoy. Ako na nato. Pero krak pag ilis na diha. Na daw bagyo ay lagig. Na daw bagyo kuno signal number 1 kuno ta diri mao kuno walay klase. Po yun yun. God ayaw Rael. Gikan na nagami. Tudlo sila God. Kala makabaw sila God. Uy. Suso. Ay usay. Irisa, oy. Number 2. Ay, sakto rin ito. Kani ako, irisa. Wikani ba? Wikani. Bala na lugar. Gani, irisa. Aya og suwat. Sayop di ay. Hindi, wala na lugar. Oh, di. Wrong ka. Kay wala man na ko ano man di man na mabasas mistra. Irisa na niya ibalik. Ko amuram. Ang katorang hoy, ang katong irisa, ang katong di mabasa sa maestra. Iris man mo tanan, kolokoy masag noong ka. Iris niya tanan ang kon, ang katong di mabasa sa maestra iba. Ikuan to siya kanang tarunga og suwat. Dagkog yapon. Ala siya eh. Ikaw na san. Animals na, kung asa ang animals adto sa nasya. Suwat og mga kuan kanang mga animals, dara animals. Oh, ara mga na, tudoy siya gad. Ang mga animals mo isuwat diha. Animals. Animals. Hayop man na ya. Animals kana. Hayop ba? Animals mo man na. Mga hayop kay buguan ni. Hayop, animals na. Mga animals, mga hayop. Oh, giraffe dire. Oh, ang giraffe asam na ibutang. Hindi. Drawing ni mo. Sige. Asa yellow. Tuon sila silang module. Pero mundi pang kanon. Tudlo sila gad. Anong kabaw sila. Ayo kay murang kanon. Di man drawing mo nun. Suwat, oy hala. Ang pangan sa giraffe. Pangan sa giraffe. Drawing sa iyo. Gidrawingan ni ang asa imong gidrawing. Hala, asasan tudlo. Hala. Buang, ang siri diyang suwat. Ang pangan ras giraffe. Sible. Giraffe, pangan niya. Dire butang. Ano dog. Oh, dog, diya butang. Ang gisuwat niya kay kuan unsa sa naalis answer mo sa ding gisuwat ang iro pod buang di man drawing. Ana. Tarunga sa na imong di oy. Ma, Dili na di. Dili na di. mama piki ni mo. At ay. Ngano man na Ilay. Ikaw sila ka pamungbuang ha. Ako sa liga na. Ang punit tarak.